Pangitaon na to to si Jikoy ron. Mubalos ta ato kay gihimo ta niya buwang-buwang ba. Gani Paps no, gipula ko niya kung buhok mura na kung si Binimika. Unsa na lang kwadyo yang gipati mo na si Lady Gaga. Unsa na lang ko, mura kong maritis nga mama. Sige lang, ibalos na kita siya ha. Ang maayo ani aron dali na to siya makitaan, magbulag-bulag ta. May pa. Eh, ikaw Jo, dito ka Jo ha. Ako asa ko. William, dito ka. Dire ko. Ay sa, ay sa. Pag kinsa una makita siya, balik diri ha. Sige. Sige, sige, tara tara. Balik Ito. si kuya ni. Ah! Yati wala man day diri. Kilo. Ay, wala man si Diri. Wala pa si Jikoy diri tago, pang pangal dito ba? Yati wala man gid siya diri. Kilan aha ka bata ato. Nya, tulad din kamahong mo na hidiig na sa sagbot. Tukan dito kang kuya na ardi ka diya ha. Kuya, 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 kuya. Wala ko nakita si Jikoy, ikaw kita nimo. Ah, pwede ila sa bata oy. Wala ninyo nakitaan. Nakitaan ako dito na hidiig na sa sagbot. Ay yati yung bataan ni Nara de dito sa sagbutan. Kabalos jud ko aning Jikoy ron. Tara na kuya, ito na ito, basin namata na to. Tara. Peter William, nandiyan sa unahan kuya. Asa? Ito. Ay, ang tibagga ko, kami pa kayong tulog-tulog, oh. Okay. Yati mo kasi dito lang sa kuha. Si Anjo kuya, kaya si Anjo may nagsunod sa imo ha. Taka ra ka bagong tanong ka, taka-taka ra pasangil dia. Dili siya gud Paps. Isko to mga buanga mo sakit kayo. Dali na! Kung diya dili man. Sakit yung bataan ito, mga ba. Bahuan tayo oy. Kung ang ibon na ba ba uy. Kuya. Karon kang buanga ka. Gitripan ni mo ha. Makabalos jud mi sa imo ha. Bila! Tinduga na, tinduga. Bansa na to na. Ay, na to ni. Ayaw, kuya. Karon kang na, kuya. Ayaw na pila. Tabangan ka ko ninyo. Imo di ang giduangan na karon ka. Ayaw og lihok. Karon kang bataa ka. Kuya, kuya, urog na pil ko nimo kuya, dili ko kaliw. Ay, buwang suri-suri. Lihok. Hinangyok ko to. Nya, unsa may plano na to ani Paps? Taysa. Di ba suot man tag pang babae ani no? Pero babae naman guni siya. Unsa kahag papamperson na lang nato siya. Kana, bayad ka na Paps. Ayos ka, good ka na. Pampers. Pasig maapil mo ka pampers. Sige, Bugyo. Sige. Magic one, pasuotag pampers si Jikoy. Wow! Ngayon na sa buhay. Pampers. Ay, ay, ay. Ang gwapo ani pasayaw na to ni. May ba, may ba kana kana. Kuya, kuya. Kasi gwapo ka sayaw ani. Budus, budus, Kana. budus, budus. Pwede, pwede. Okay. Karon ka. Magic one. Pasayaw ang burot si Jikoy. Play the music. Wala! Isa ka, pasuotod po ako ng pampers ang duha, no? Kana, kuya, awa. Pero mo ka na ba? Kana. Magic one. Pampers si si Anjo og si William. Chow, chow, chow. Pampers na pala kayo. Ikaw ang pagdani oh. Yati ka Paps, gidamay mo yun mo. Ayun na, mo kuya. Buing, pants naman muna. Dalawa, bagay ka sa inyo ah. Ibalik ako ng short ba? Yati ka Paps, pagdali Paps, ay balik na kay basig na makita ba ulaw kayo. Paslan, relax lang mo. Ibalik lagi na ako. Oh, no, no. Paslan. Ibalik ilang mga short. Oh, no! Patay, lalaban. Karon ka Paps, apil naman yung mong trip ha, binok si Jiko ratong balusan. Okay, klaro kuya. Balos mo si Maron. Ah, ayaw, pag pag-anak po. Trip-trip, pag ni atuwa, gitripan, nagunta mo kadali. Trip trip day ha. Ambil sa na dyo. Kana, sige. Liyok sa Jikoy. Okay. Karon mo balos na yan. Nakita mo day. Nim kuya oh. Yati kay mo kuya, gidamay-damay may siyang kabuang. Ah, tayo, gudi si Anjo, oy, trip-trip, lagi tujo. Tip-tip day ha. Ayaw lihok. Ayaw! Karon, karon kang buanga ka. Siya may bato na to ni Jo. Aw, lain pod, balsa na to ni, pasutag pampers. Pwede, pero nakoy plano. Patuon sa siya sa balay. O sige, sige, patuan na sa iyong balay. Sige ha. Magic one, patuag balay si kuya. Wala na. Wala na. Tara, tara, tulog sa iyong balay ta. Aton sa balay. Uy, Jo, asa man ka, Jo? Gamito na to ng magic wand, oh. Aw, tama di ay. Bugo yung kay kadyo ba? Sorry, good. Ready na? Oh, sige na, ready na. Ready na, ma? Good, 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 good. Wait, Sige, come on, mabilin, wait, mabilin, wait. mabilin. Sige. Magic one, patuwa mi sa balay. Ay, naalam si kuya, nagkuna na diri. Oh, sige na, pampers na kayo, taligsig na. oh. Be, hawak ko be. Magic one, pampers si kuya. Tagam, mga tagam mo. Dahil sa, ang plano na kuan eh, himuuna ko na si kuya avatar. Bagay di kayo yan kayo. Taas kay mong kuya oh. Sige, kuya. Kaya ang naong puno, mura pong kabatar. Mo gani no. Sige na. Ang imong avatar ha. Magic one, himuag avatar si kuya. Mura mag avatar. Si Avatar, pataka raman mo. Kato man si Paxo, kato sa Apokalipto ba? Tama bitaw. Kanya ko na. Daan si kuya. May bata, tara, tara. Ayun sa, ayun sa. Gwapo to, butangan sa amin diri sa tuwangan. Pero matok siya. May pa, may pa, tara, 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 tara. Anak ko ni Tawin. Tara, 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 tara. Basta, isandi ko yan. Nagduwa ka. Sintro, sintro, sintro. Okay na, karon na kayo nong. Tara na kuy, daan si kuya ko. Tara, tara, tara. Ay, wala man nag si kuya. Baliw ka sa Kasi tara, tara. Diyo, kuya. Yati. Tara na, tara. Nabot mo ko diri sa balay. Yati na unsa naman yung anong ni-blow naman yung mga palit. Mura naman kong gipaksiwan ni katong nanay apokalipto. Yati mo mga mata mo.